matagtak na ugutlo kanunay ikaw nga gihandog. Pagkaon walay gana kay mularawan ang imong katahom. Dili na halos magatulog kay anaay ikaw sa mga damgo. Apan ang gibalos kapakiyasan gigitalikdan mo ako. Gipagkaingon ko ba nga ang panahon day may kausapan? Abi ko ba og ang adlaw day musalop og unya musubang? Ingon man day ini ang madaling makalimot. Mga saad og panumpa gihabulan sa imong kamaot. Gusto na akong mahanaw ning nagbangutan nga kalibutan. Aron mawagtang ang kasakit nga nag-umidoning galabhan. Ug dito unya si mabaw sa manungahon kong lugganan. Ito ang pagmahal ning nahitumpawak sa kaalautan. Katamisan dumo niya atong panahon sa atong panag-uban. Puno sa kalipay, himaya, udyaka ang atong gisaluhan. Apan nawagtang ang tanan, kay nabalhin man ang imong gugma. Ngano ba? Nga ako may nabiktima sa imong pagtumbina. Giayran ko bisan pa ang anino sa imong larawan. Kay ang basuni sa pagbudhi nagngulngul ning dughan. Mga binhi sa pagbati nga nalaw sa mga kasakit. Hinungdan nagbalangusan kining aping nagpingit. Mga luha hunong na sa pag-agas ning akong mga mata. Wanay umuy kining malatian nga nagsapnay sa imo sa luba. Pasag di akong magsapupo ning naggusbat nga mga saad. Kay giulipon sa kagug-anan kining alawot way palad. Bayran mong mahal ang mga luha sa yuta ng tagaw. Na kining apyugon nga pagbati nga imong gipahilak. Maningkamot pagbarukikan sa iyang pagkapukan. Aron ito aw ikaw, malapason sa gipanumpaan. May adlaw na nga magbayad ka ning pagpaantos mo kanako. O kiniunyang pagbangutan sa akong mga pagbagho. Muukob sa imong dughan hangtod nga ang pagpasol dili mapala. Kung moabot na ang takna, nga ang palad na'y magsudiya.